Awit sa mga awit, Kapitulo 5. Aniya ako sa akong tanaman, hinigugma kong pangasawon. Nanguha akong mira o balsamo, nagkaon akong tugos, o nag-inom akong bino o gatas. Pangaon o panginom kamo, kamong mga naghigugma ay, hangtod nga mahubog kamo sa gugma. Natulog ako apan nagmata ang akong kasing-kasing. Nagdamgo ako nga nagtuktok sa putahan sa akong hinigugma. Pasudla ako, minahal ug matahong kong salampati. Nabasa sa yamog ang akong ulo ug nag-umog ang akong buhok. Naghubo na ako, isulob ko ba pagbalik ang akong misti? Nang himasa na ako, naghugaw-hugaw na ba usab ako? Giputang sa akong hinigugma ang iyang kamot sa putahan. Naghinam-hinam, nagayod ako nga anaan na siya sa duol. Andam na ako pagpasulod kaniya. Nadigo na sa mira ang akong mga kamot. Ingon man ang akong mga tudlo. Sa dihang gikuptan ko ang sira, giablihan ko ang pultahan, apan wala na di ay siya. Buot kong mamati sa iyang mga pulong, gipangita ko siya, apan wala ko hikap lagi. Gitawag ko siya, apan walay mitubag kanako. Kunya, gitagbo ko ang mga gwardiya na nagpatrolya sa syudad. Gikulatan nila ako ug nagbunog ako. Gigisi pagayod nila ang akong kuko. Saari ako mga babae sa Jerusalem na kon hikaplagan ninyo ang akong hinigugma. Ingna siya nga gihidlaw na ako kaniya. O labing matahom nga mga babae, unsabay anaa sa inyong hinigugma nga wala sa uban? Labihan bagayod siya kagwapo nga pasaaron mo man kini. Gwapo o kusgan ang hinigugma ko. Walay sama kaniya sa 10,000. Ang iyang ulo sama sa lunsayng bulawan. Kulungon ang iyang buhok. Kung itom sama sa uwak, mas bililhon pa kini kaysa bulawan. Ang iyang mga mata ingon matahom sa salampati diha sa nagayday nga sapa. Sa mga salampati nga gidigo sa gatas o nagbarog daplin sa sapa. Ang iyang mga aping sama katahom sa usa ka tanaman nga nalukop sa mga tanom nga mahumot. Ang iyang ngabil sama sa mga liriyo nga nagagus-agus sa duga sa mira. Mayong makaporma ang iyang mga kamot, ug may mga singsing siya nga gida yandayanan ug mga batong mahalon. Ang iyang lawas sama sa hamis nga ibure nga dina yandayangan ug mga sapiro. Ang iyang mga paa sama sa mga haligi nga alabastro nga gipasukad sa mga tunganan nga bulawan. Ambungan siya tan-aon sama sa bukid sa Lebanon. Diin anaa ang maanindot nga mga sipres. Labing hagkan ang iyang baba, makalipay gayod siya kanako. Ingon niini ang akong hinigugma, mga babae sa Jerusalem.